Maayong buntag sa tanan. So ani anak kita karon sa ikalima nga adlaw sa atong Misa de Gallo. na kita sa tunga-tunga. Ang atong ebanghelyo samtang kini ako gipamalandungan miabot sa kung una-huna ang usa ka hitabo niadtong February 2, 1974. February 2, 1974. So karon 2024, mga 50 na katuig ang milabay. Niadtong tuiga, niadtong nga petsa, ang Santo Papa niadtong nga panahon nga si Pope Paul VI, he issued an apostolic exhortation. The title is Marialis Cultus. Marialis Cultus. Og niadto nga apostolic exhortation adunay gisulat dito nga ingon ani. The birth of the Blessed Virgin Mary on earth is the dawn of our salvation. The birth of the Blessed Virgin Mary on earth is the dawn of our salvation. Ang pagkahimugso sa bulahang Bering Maria dinhi sa yuta mao ang banag-banag sa atong kaluwasan. Ug sakto kana. Tungod kay ang mahal nga Bering Maria siya ang mipahimugso sa atong Ginoong Hesus nga mao ang kahayag sa kalibutan. Ang mahal nga Bering Maria mao ang banag-banag para sa atong kaluwasan ug ang Ginoong Hesus mao ang kahayag sa kalibutan. Tinuod nga si Adan ug Eva nakabuhat og sala. Didto giputol sa tao ang iyang relasyon sa Dios. Dili ang Dios ang nagputol kundi ang tao mao ang miputol sa iyang relasyon sa Dios. Gipasakitan niya ang Ginoo, gibiyaan niya ang Ginoo. Mipahilayo ang tao sa Dios. Ug tungod ni ato ang tanang kaliwat ni Adan ug Eva giputos sa kangit-ngit sa sala. Hinuon ang Dios dili siya makaako nga mahimong ingon ani kanunay ang sitwasyon sa tao. Bisan tuod siya ang gipasakitan, bisan tuod siya ang gibiyaan, apan dili siya makatugot nga mao ni kanunay ang sitwasyon sa tao. Mao nga gigukod niya kita aron nga kita nga mibiya kaniya mahibalik ngadto kaniya. Oo, sa dihang nabuhat sa tao ang sala, diha na sa hunahuna sa Ginoo ang pagluwas sa tao. Ug ang iyang pagluwas sa tao, doon na siya duha ka opsyon. Either to save man in a divine way or in a human way. Divine, Diyos doon nga paagi. Sayon lang. Usa lang kapulong sa Diyos, maluwas, mawagtang tanang sila sa tao, pwede nang mabuhat. Walay imposible sa Ginoo. Dili na siya maghago pa. Pero di na niya buhaton sa ingon ana nga paagi, kay dili maayo ang epekto niya ngadto sa tao. So kinahanglan luwason niya ang tao in a human way, sa tawhanon nga paagi. Ug walay makaluwas kundi ang Dios usab. Ug ang iyang gisugo para pagluwas kanato mao ang iyang anak. Ug tungod kay luwason niya ang tao sa tawhan nga paagi, nanginahanglan siya og tao
nga mahimong usa sa mga instrumento para sa atong kaluwasan. Ug kini usa ka babay nga may maghatag sa iyang anak og lawas. Ug kini nahitabo sa atong mahal nga Bereng Maria. Diha na siyang una-huna ang usa ka babay nga mo'y mo collaborate, mo cooperar kaniya para sa pagluwas kanato. Sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan, diha na kana siyang una-huna. Pero wala pa'y pangalan. Paglabay sa mga katuigan, gipanag na sa mga propeta, mo gigisgutan sa atong unang pagbasa. Usa ka babay nga ulay magmabdos ug mga anak ug lalaki. Hangtod nga miabot ang hustong panahon, ang mahal nga Bereng Maria nahimugso sa kalibutan. Ug sa pagkatinuod, ang mahal nga Berhen wala masayod nga siya di ay ang gipili sa Dios para niini nga misyon. Kasi kasayuran. Ug bisan gani ang iyang maginikanan si Joaquin o Ana, wasab masayod. Posible, naguna-huna sila kining ilang anak, mahimong bantugan sa mga katuigan, pero wa sila masayod kung unsa ang misyon nga ihatag sa Dios sa ilang anak. Ang mahal nga Berhen nagtubo, wala siya masayod nga siya day ang gipili sa Dios para nining espesyal nga misyon. Dili sama sa atong Ginoong Hesus. Ang Ginoong Hesus sa gisulti sa atong ebanghelyo, ang iyang nanay ang mahal nga Bereng Maria gisultihan na ikaw magmabdos lalang sa Espiritu Santo o kining bata nga imong ianak, siya ang anak sa kataas-taasan, anak sa Dios. Hibaw ang mahal nga Berhen na anak. So sa pagkahimugso ni Jesus, posible nga gisultihan niya ang iyang anak nga ikaw ang anak sa Dios. Nahibaw ang Ginoong Hesus. Pero ang mahal nga Berhen, sukad nga siya nahimugso, nagdako, wa siya masayod. Nga doon na di ay dakong misyon nga gitagana ang Dios para kaniya. Maugani sa atong ebanghelyo, pagpahibalo sa anghel sa maayong balita nga ikaw ang gipili sa Dios nga mahimong inahan sa iyang anak. Nasyak ang mahal nga Berhen. Wa siya makasabot sa mensahe sa anghel, naglibog siya pag-ayo. Una, nangutana siya, unsa man ako pagkabuntis nga ulay ako, virgin pa ako. Naay lalaki nga akong pangasawunon si Jose, pero wala pa'y nahitabo kanamo. Wala pa ko niya hilabti. Unsa man ako pagkabuntis. Ug ang anghel mingon kaniya, magbuntis ka dili pinaagi sa lalaki, kundi pinaagi sa Espiritu Santo. Ug tungod ni Ana, ang bata nga imong isabak, siya ang iyang natura, Diyos og tao. Diyos siya, kay ang iyang tatay, Diyos. Magbuntis ka dili pinaagi sa lalaki, kundi pinaagi sa Espiritu Santo nga Diyos. So kining imong isabak, ibuntis, Diyos siya, o siya usab tao, tungod kay ang iyang nanay, ikaw nga tao. Kung ang mahal nga Berhen nagbuntis pinaagi ni San Jose, pure siya nga, ang si Jesus sa iyang tiyan, pure nga tao. Pero lahi, magbuntis siya, pinaagi sa Espiritu Santo, mao nga kining iyang isabak, ang natura, Diyos og tao. Og bisan og gisulti na sa anghel ngadto kaniya, lisod kayo sabton para kang Maria,
Tungod kay sukad pa kaniadto hangtod sa iyang panahon, wala pa kana mahitabo nga adunay usa ka babae nga magbuntis dili pinaagi sa lalaki kundi dili pinaagi sa Espiritu Santo. First time kana nga nahitabo sa iya. Og bisan gani paghuman sa nahitabo kaniya hangtod sa atong panahon karon og sa umaabot pang mga mapanahon dili na kana mahitabo. Nahitabo lamang kana kang Maria. Wala siya basihanan kung saan niya pagtugkad kanang minsay sa anghel na magbuntis siya pinaagi sa Espiritu Santo. Ikaduha, wala man nakasulat dinhi pero akong gibutang akong tiil sa sapatos ni Maria. Siguro nakapangutana siya, ang akong ibuntis maong anak sa Dios. So nganong ako man ang gipili niya? Dapat ang pilion sa Dios kadto mga babae nga dungganan sa ilang nasod, babae nga sakop sa harianon nga pamilya, babae nga mga intelihente. Ingon unta ana, pero ngano nga ako nga simple lamang nga dalaga, ako ang gipili sa Dios. Kining akong ibuntis dili ni anak sa presidente, dili anak sa usa ka hari, kundi dili anak sa Dios. Ngano nga gipili nga mahimong nanay usa lamang ka ordinaryo nga dalaga? Nganong ako? O ang ikatulo nga misantop sa kungunahuna nga posible nga pangutana sa mahal nga berhen nga para kaniya lisod kayo sabton tungod kay para kanila ilabi na sa ilang panahon ang Diyos bisan gani paglitok sa ngalan sa Diyos di nila mahimo. Unya karon yanu-yanuhon na lamang nga ikaw may mahimong inahan sa anak sa Diyos. Ang Diyos dili nato maisip ang iyang kadako. Infinite. Walay sinugdanan, walay katapusan. Kung ang universe sa atong pag-ila karon nagkadako, gani dili na tawgon nga universe kundi multiverse, na dili nato masukod ang kadako sa universe. Gani ang teleskopyo dili na maabot ang katong dagyo na kaayo nga mga galaxies, di na maabot. Kung nga nakadako dili ta makahunaw sa kadako, unsa pa kaha ang nagbuhat ana? Dili nimo maisip unsa kadako ang Dios. Unya karon ang mahitabo ang Dios mahimong gamay nga bata ug mosulod sa iyang tiyan. Siguro bisan pang pinaka-intelihente nga babae sa atong panahon karon, kung siyang sultihan sa anghel ini, pagkalisod sabton. Ang Dios mahimong usa ka gamayng bata. Ang Dios nga gamhanan sa nga tanan na. Mahimong usa ka bata nga walay gahom. Mohila kung gutomon o kung dili alimahan pag-ayo sa nanay, mamatay. Ang Diyos nga gamhanan sa tanan mahimong dependent sa iyang mga ginikanan. Ngano nga mahitabo man eh? Kung saon ako pagsabot? Pero bisan tuod naghatag og dakong kalibog kadto kang Maria, wala ka tunay mong babag sa iyang pagdawat sa dakong hagit sa iyang kinabuhi. Siguro naghunahuna pa siya sa umaabot unsa kay mahitabo sa aho.
Dili ba kanang mga yaya nga gipabantay og mga bata, mga anak ug dato, ampingan jud na nila pag-ayo. Kay kung unsay mahitabo sa bata, kargo na silang konsensya. Unsa pa kaha kung kanang bata nga imong gialimahan anak sa Dios. Mao gani katong ang Ginoong Hesus nawa dito sa templo. Grabe kabala ka sa mahal nga berhen. Si San Jose, tulo ka adon lang pagpangita sa bata. Ako ma-imagine sa samtang sila nagpangita sa bata, grabe ang kalisang na ang anak sa Dios na wala. Dili ordinaryo nga bata. Ingon ana ang ilang kabalaka. So mao po gihuna-huna na sa mahal nga berhen. Ug ang kaayo jud sa Dios na mo ni nakanindot sa Ginoo. Gabisan tuda siya plano og da siya gipili nga mga tao para mo cooperate kaniya sa plano. Pero ang Dios dili siya mo impose sa iyang plano ngadto sa tao nga iyang gipili nga mo cooperate kaniya. Girespeto gihapon niya ang atong kabubuton. Dili siya moingon mo ni akong plano nga ang akong anak ihimugso sa kalibutan ug ikaw ang gipili kung mahimong iyang nanay. Wala kanilaing buhaton kundi ang pagdawat ani nga misyon. Kinahanglan mosunod ka sa akong gusto. Dili. Ang mahal nga berhen labi na sa iyang kahimtang nga naghatag og dakong kalibog, dakong kahadlok ang mensahe sa anghel, pwede niyang balibaran. Wa siya kasiguraduhan sa iyang umaabot. Siguro mabutang sa peligro ang iyang kinabuhi. Pwede niyang balibaran og dili makapugos ang Ginoo tungod kay girespeto niya ang atong kaugalingong kabubuton. Pero ang mahal nga berhen usab ang nakaayo sa iya, bisan tudog dili kaayo klaro sa iya ang tanan, bisag wala siya kasiguraduhan. Pero tungod kay kini mao ang plano sa Dios, iya kining gidawat. Ang iyang tubag sa anghel mingon siya, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Sulugoon na. Nakita niya ang kaugalingon at tubangan sa Diyos, sulugoon lamang ako sa Ginoo. So kung unsa man iyang gusto, matuman unta kana ngari kanako. So dinhi ang mahal nga berhen iyang gipailawom ang iyang kaugalingon ug ang iyang kaugmaon, gipailawom niya kini sa kabubuton sa Dios. Nga bisan unsay mahitabo, bisan og mabutang pa sa alanganin ang akong kinabuhi, kung kini ang pagbuot sa Dios, ako ning dawaton. Akong ipailaw mga akong kaugalingon sa iyang kabubuton. Ug kita usab na may mong ingon usab unta kita ni ana nga atong ipailawom kanunay ang atong kabubuton, ang atong kaugalingon sa pagbuot sa Dios. Siya ang nasayod kung unsa ang ikaayo para kanato. Nga unta ang mupatigbabaw dili ang atong pagbuot kun dili ang kabubuton sa Dios. Gani mo man ang atong gilito kanunay kada adlaw sa atong pag-ampo.
kita mo ingon, amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon nga kinigituman dito sa langit. Ang kabubuton sa Dios mauntang matuman nga rikanato kay para kini sa atong kaayuhan. Kaya ang tanang plano sa Dios para kanato nakasubay kini sa iyang way sukod nga kaayo ug dili matugkad nga kaalam. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mga katuigan, iwalay katapusan. Amen. Manindog